Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol! Dagol! Wag Inday. Deje, deje, tanini. Usa ako ka sertipikado nga gwapong tao. I am a certified handsome. Nga nagpuyo sa Skyline, Davao City. I'm here in Skyline Pigeon, Davao City. Tawagan na lang kong Tony. Tan! Tan! Kalatan! Tony! Happy all the time. Tony! Life is summertime. Enjoy your fun and live it every day. Tony, how I love your simple way. In love ko sa akong uyab nga si Jelly. Yes, that's true. Giplano na nako nga sunod tuig mo propose na ko sa iyaha. I plan for the zombie next year. I propose her. Bisan og duha pa lang mi ka tuig. We have a 2 years relationship. Nagselebrar ko sa akong birthday. I celebrate my birthday party. Tungod kay negosyante ako mga ginikanan. Of course. Because my parents is a business woman and businessman. Ilan akong gibalayan daan. I have a house of the rising sun. Doon na ako'y sakyanan. I have a car, garden, and resort. House, garden, and resort. Resort, house arrest. Sa akong birthday, In my birthday, mikuha kog magikero aron mulingaw sa akong mga bisita. Yes, I get and I plan a magician to perform to my birthday party. O wala ko damhan din hindi magsugod And I ang can expect, gapnod sa akong kinabuhi. I can expect this is the story of the stagnant of my life. Chichi. Asa may balak naman sa mong birthday, babes? Mao ba? Well. Ala, uy, galing nga, good. Mukuha kog magician. Jikero ba? Kay para malingaw ang atong mga bisita. Namo ko mga kliyente gud nga maanhi mo gina sila pa sa birthday na ako. Ala, uy, uy, babes, kabalo, magkakanakay ko ng mga magic-magic ba? O ko na, permindi ko kasapan sa kong mamagpapasaw na kay mo. Agi gani ko diya sa kwan, agi ko na sa park. Makakuan ko ng mga magic-magic nga kanang tin, dinidritin, kanang mga anak. Nakay ko ng mga bitin, kanang mga itlog, ay panglabay sa sibot, mga inaana, gano'n niya, mga hatag na numeros lasto. Ana, babe, ganahan kayo ko, ana, babe, ba? Kung ganahan ka na, dali na kayo na. Balingaw ko, ana, babe, yung birthday, babe. Ay, kabala ka kay... Malingaw jud ka. Kay magdala ko Balik ko na, mabilis. magician. O gani. Sa man kayo ikaw ba? Babe, ikaw ba? Joker, juga ikaw, babe. Dahil sa dali. Grabe sa grabe juga ikaw, babe. Sa inyong garden ba? Ayaw ko, ana, babe. Ikaw ba? Magic ako eh. Siko ka. Karay lang abrihan ako ni isa kasi siya. Tao. Kung mat... Di ano mo, babe? Uy, marunong ka kinuluunan, babe. Ana ka. Suko na ko mga kanan sa baryo namo ba? Sa mong barangay. Sa barangay namo. I'm not afraid of letting go. I've got to find what's right for me. I'm not afraid to stand alone. If that's the way it has to Ay, din mo, din, din. Boss, ako na itong imong kwan, boss. Ako na itong imong magsisan nga giri, boss. Kasi pangalan mo, Brad. Ah, Toyex. Oh, unya. Wala man kayo laing title? Wala na? Wala na kay, wala, kabalo kayo. No, impossible. Iba. Charmingan, charming ka, oh. Tisay, boss. Charming lang. Ay, boss, ako di ay Ako assistant, assistant ja. Assistant magician. Ha? Lo, magikero. Boss, gusto ka magiko, chika, mo gwapo ka. Ah, sige lang, lo, kay wagay ka ka-magic si mong kagalingon para mo gwapo. Ako, boss. Gusto ka, boss. Gani, gani. Isulod ka lang ko aning 4 kantos. Ah, sige lang, ha? Ayaw, ayaw ko nyo ba? Gusto mo mabayaran o dili? Pwede ka, boss. Ah, sige na. Saan may mong perform karon, boss? Dito naman sa garden sa kong balay. And then, sige na. Pag-ilis na mo, kay magsugod ng program, ha? Ah, sige, tara, lo. Saan itong taliksikban mo perform? Mahal na bang talingpin siya? Mura na bang mga gwapo manugtog? Salamat, salamat kapag dili ako ang birthday. Birthday sa itong amo karon. Nga si Sir Tony. Palakpakan. Munino sa ta. Sa itong amo nga si Sir Tony. Ah, salamat kayo, Mr. Announcer. Sa estasyonan ni sino? Sir! Sir, perform na mi, sir, babe. Ah, pwede mo maghulat niya? Magic ko na kayo, sir, ba? Mayong gabi sa inyong tanan, sa mga nitambong din sa akong birthday. Sir, sir. Labi na gid sa akong hinigugma. Babes, hi babes. Hi, babe. I love you more. Ay, Di pwede ka doon. Ah, murang birthday party. ah, ganyan lang ako tanan, maghilom lang ta tungod kay na ako'y gamay nga ako na po'y mo regalo sa inyo isip mga trabahante nako o isip mga kliyente nako. Ako na po'y mo regalo ninyo balik-balik. Na ako'y magician dire nga gi-hire. Si Toyix o si Lo Magikero. Ah, lalaki niya, mura na lang tomboy. Kung lalaki siya. Ah, siyempre, salamat na po na ako kung dakong kliyente nga si Mr. Alan G. Salamat kay Brad. Dako kayong tabang ni sa akong palkatahan dito sa Kuan, Katigil. Okay na kayo, okay. Ah, salamat kayo. Brad. Okay na kayo, Brad. Okay na kayo, Brad. Ayun na, spaghetti mangipon, Brad. Sige. Ay, unta, ma-enjoy mo sa magic show nga akong gianda lang kaninyo. Sir, kamatiko na kayo, sir. Ako nang ihatag ni sa atong host na si DJ isa gani ka, Brad? Ako na si Smallman, sir. Pating gabi at galinga, gini mo ba? Smallman! My name is DJ Smallman Mane! Kasi hindi pa ginagawa niyo, Brad. Ay, Cool, cool! Oh, ganun. Eh, may mga bata. Mama gina akong tagline sa magbut. Mama gina akong tagline. Ano yan ang mga igala atong ihatag ang stage ala sa atong magikero nga Toyix the Tomboy and Lo Eh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, sa pangalan, Small man, money. Sige, ba, ginagawa niyo sa mga tanan ba? O karon mga igala, may nga gabi sa inyong tanan. Palakpak, palakpak, palakpak. Ay, salamat ako ang assistant. Ako ang assistant si Lolo. Lo, Magikero. Lolo Magikero. Karon mga igala, nasa ulog tas birthday ni Sir Onyot. Brad, Tony na, Brad. Gusto ka wala kay talente. Ay, sorry, sorry kasi, Tony. Inani mo ko ni siya. Karon ako makita ang inyo makita ang mga magic. Dili ni para inyo makita nyo sa kilid-kilid lang. Dito niyo ni makita sa kanang ila ni Chris Angel, ila ni katong isa. Daghan ba? Etc. etc. Okay. Ani ana. Kung nakakita na mo ang nagbahig og baraha. Karon makita ninyo sa inyong mga mata. Nga akong ipabahig sa baraha. Baba! O karon, ani ana, kita mo niya akong baraha. Ipaslak na ako sa baba sa kong assistant niya. Itagtag na! Ah, ha? Ah, basta, pak, pak! Kailangan kahit wala yung magic 2X ba? Ma'am, hindi lang kay kanak. Karon, kung nakakita pa mo og tao nga naligo og kanal, makita na ninyo ni karon. Dili siya tubagan niya, itok mo na rin. Plak, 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 plak. Plakpakin ko ninyo. Oh yes, is my name. No, impossible. O karon, kung nakakita na mo tao nga naligo og kanal, masaksihan ninyo sa inyong duha ka mata. Nga nay na tao nga maligo og kalayo. Yapan ko ni gasolin. Ah, sindihan. Ah, ako na gasolin. Ah. Ah, ah, ah. Palakpak! Ah, tara, naligo kalayo ako, assistant. Eh, tara, tara ninyo, tara. Sabay ko lang sa sabay, bubuhin ninyo. Ah, ah. O karon, kung nakakita mo, last lang eh. Kung nakakita mo, tao, nagigkapo sa pisi. Karon, makakita mo, tao nga gapos sa balakon, anya, ah, ah. Ay, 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 baligo, baligo, ay, Ah. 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 Gigapos sa balakon, palakpak, palakpakan, palakpakan. Toyex is my name, no impossible. Tingin, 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 tingin. Diyan ka, diyan ka, diyan ka. Palakpakan nato si Toyix! El Tomboy! Og Tatlo Magikero. Salamat sa inyong pagtambong. Kini ang inyong MC, DJ, Smallman Manay. Cool, cool! Nung makontak akong babes, sa akin, imposible man kaya ni siya nga. Kung ano yung mga nito rin sa kuha, kung ano man ang pakita. May talaga nakikibutahan ako GPS yung cellphone. Saan na siya paingon nga paingon man na siya? Ay, check na ko, be. Uy. Natrace na ko yung location. Paingon siya matina playa. Paingon siya ng may statwa ni David. Ano ka? Hindi din ako makontak. Sundan ako siya nito. Magdali ko. Ah, kita ka ni? Kita ka ng piso? Butang ko ni diri. Butang ka siya kung walang kamot. Ah. Sige daw, pi. Sige daw, pi. Ah. Ah. Ah, sa pisa? Ah, wala na. Na. Wala na. Ay, na lang. Ano, kalinga ko ni mo, Toyex. Ay, I like it na talaga ba? Ing nada ka. Toyex is my name. No impossible. Kita ka na yung boxing ko? Ah. Ha? Itsa, itsa, ihulog na ko ha? Ihulog na ko ha? Ha? Ah. Itsa ko rin. Ah, sinsilya. Ha? 5 ka piso. 5 ka piso na yun. Alam, kalinga, gini mo, Toyex. Ay, may in love na yung kunin mo, ani Toyex ba? Ayaw pagdali, ma'am. Ayaw pagdali nga may in love ka sa kuha. Pero nas, makadaghan. Ang kaning ako, ah. Ipakita na lang ako. Nga, pwede ko na ako magikon tanang mga, tanang mabutang ngayon mo makita. Kita ka ni nga, kita ka ni bulak nga rosas? O, kita ko. Himon ko ni ang bombilya ni David. Ah, ah. Magaling talaga, Toyex. I love you na talaga, Toyex. King nanda ka, kapag ako'y mong kauban, malingaw ka. Ah, di ba, di ba? You can have anything that you desire. Magic. And you know you're the one who can put out the fire. Usay mo't pasabot, ani? Sa malibot pasabot, ani. Uy, Sir Onyot! Ah, ganun na kuyog mo sa kuya. Babes, babes. Eh, babes, ni, nagpa-magic lang ko niya, babes. Kaya ganahan mo ko ka na magic-magic, babes. Kabalo mo ka nga daghan na nagilumay ng tawhana na. Alam mo, itsura na. Makauya ba rin ang gwapa? Boss, ayaw panginala ang istorya, boss. Mas daghan ka kuyab niya ko, boss. Siyempre, charming ko niya, kwartahan ko. Ikaw. Boss, ayaw ko na ang istorya, boss. Kita ka ng balon, boss. Kita ka ng mga balon. Gusto kayo pa-tsunami na ako na, boss? Ayaw ko nga ka. Hindi ka mo to, ha? Eh, litokon ko to kapong na. Brad Zenzen! Ah, salamat. Kuti na rin sa unahan. Alam nga kay kaulan nun man. Normal ka na mo kilat na. Ah, Sa pagtunos ko ah. Ah, oy, muna lang ko ni mama, muna di lang ko ko. matuo ni mo. Pero kay kita na ka ng mga street magic nila David Blaine, Eric Mana. Katong magic sa akong amigong si Alan Gatan. Huh? Mas kuyot to Boss! magic, mawa ang iyang asawa. Mawala yun. Iyaw kayo! Mulayaw kong ingana! Sa stila ni ma, stila ni ma. Huwag magkabusunod ng imong uyab sa kuha. Ha? Di ba na ganahon mo uyab si mo, ha? Pasaylo ako, pasaylo ako, babe. Apan, wala na ako nalipay ni mo, babe. Ganahan ko ka lang magician. Unsa? Wa man ang inanglan mo mga kwarta mo mga body, babe. Ang ako nga, malingaw ko aning magician nga. Laliman ka na nga. Sudlan niya piso ng silupin. Ikambyo lang ko ni mo anong magician. May Way lain masa. pa. Isa Sakto ka Ano niya. ko musiciana na? Sige, badipik. Igaw ko yung guys kanina. O bagay masa. Alis na ko nimo. Ibog ka sa kwa, boss. Ibog ka, Ano boss. ko na ibog nimo? Una babae pa ka. Hindi kita ka pauyaban. Saan man kayo uyab na kayo? Nakagustom ni nako. O ba naman? Saman, saman ma'am, o ka sa kwa ma'am, dili. Kay mula ka na ko. Tuyeg sa ikong biyahe, tuyeg. Ah, bahala na rin siya. Mobile ko nimo, tuyeg. Babe, Saman ma'am, amo niya. babe, ayok. Ayok kong inga niya. Babe, sorry kayo, babe. Jelly. Pagpakit sa magic na, babe. Jelly, gilumay ka lang, ana. Wala ko na niya gilumay, boss. Nainlove lagi na lang ka. Maot mo ma-inlove na sa imo. Maot ka, boss. Siguro, boss, may maot, boss. Hoy! Jelly! Sikot na ka na, ah. Imuon na kang baki, ah. Jelly! Ah, bulikay ko muna. Jelly! Imuon ka na kong itoy, babe. Imuon ka na kong itoy. Jelly, please! Yan na ka. Bye, babe. Ayoko majika, ayoko majika. Sige ka na, imuon ka na. Ah. Sige. Eh, paktan ka karon. Sige. Sige. Di ko mutuwa ng magic. Apan, gitangag na sa magikero ang akong uyab. Balita na ko. Nahimo ng assistant ang akong ex. Sakit ba na pan? Makita na ko sila mag-perform ng pista-pista. Mas malipayon man sa dito. Ako na mo ko'y kwarta. Ibiyaan siya ko ni Jelly Dolanday. Karon motuo na lang kog magic. Wala nang practice ko karon. Namalit ako baraha og libro. Iyawat na lang mobalik siya sa kuwa. Kanang piso-piso nga itsag silupin. Nga mupiti ang silupin. Ako na ginapraktisan karon. Jelly ko naminaw ka man. Andam nga di ka dawaton kung mubalik ka kanako. Majikero ka ba, Jelly? Ibubilib ang yapon ko ni mong isig kabalo ko imura kong ginailan-ilan. Basta bilibag na ako ni mo ba? Inyong suwat magtatampo. Onyot.